Amang gihart ang sabay-sabay tayo dance trend sa TikTok ni Kapuso Marian Rivera. Literal nga sabay-sabay nga mikid-ikid kung pisayo ang mga kapuso sa mong dance craze. Susama sa uban niyang mga TikTok video, ni patok gilayon kini sa mga netizens. Unang gabi sa pag-inalugay aron mamahimong kabahin sa Team Stel, Team Julian, Team Chito, Team Billy nagsugod na. Dayag na ang intenso kauhaw sa mga coach nga makuha ang ilang gipangitan bagong The New Star sa The Voice Generations. Maong ihay sila og gimmick aron makuha lang ang ilang gustong contestants nga masud sa ilang team. Samtang sa Voltes 5 Legacy, nagkaduol na gyud ang nahibiling duha ka semana aron masaksihan ang gipaabot nga panagsangka sa Voltes 5 team o Boa Zenon Empire. Nasayra na ni Prinsipe Zardos ang traidor sa lang Empire nga si Oslak kinsa nagtanom og bomba sa iyang palasyo. Apan, adunay giandam ang Boa Zenon Empire alang sa ilang gihulagwang labing ginakusgang beast fighter nga posibleng magpatumba sa Voltes 5 team. Dungan tang sayran kina matagabi pagkahuman sa 24 oras.